kanasad ang atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon og suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Baby, talikod. Talikod, kaya ako'y pasulo di mo ang jacket. Talikod, okay? Isang thank you. bukton. Isang bukton. Sige. Sud. Okay. Okay. Right. Left. Sirado. Okay? Thank you. Makahinomduman lang kong Archie ni mo. Ako'y pinchit ni Archie karon. Piolo. Saan? Tungnaw pa? Tungnaw pa ba? Tugnaw pa, cute. Okay. Lumawa ang katugnaw ni mo. Gaksod di ka. Lumawa ng katugnaw ni mo. Sama ni. Oh, Piolo, uy. Sama tugnaw pa? Medyo nakuha-kuhaan ang katugnaw. Gasulan di ka. Thank you. Oh. Pero, ayaw na lang, Piolo, uy. Oo, nga naman. Ayaw lang kay Basin og maproblema ko. Oo. Nga naman problema man ka. Magpangitaon niya ko nimo. Oo? Bitaw, magpangitaon niya ko. Kada kong di malas na ako. Naman kinahanglan mo pangita ka na ako tungkol kay naaraman daw sa ka boarding house. Magpangitagid ko nimo. Cause I'm sure, mubalik ka ni Sarah. Hindi naman tingali. Masama pa na ako pagbalik dito. Hingin lang naman ko. Pila na ko hingin li. Diba? Piolo. Kipatawag ko ni mo, kay Sarah. Tawag si Buloy. Shawan? Ako tawagan? Unsa may imo tuyo, ha? Tawag ka. Gusto ko makiksulti. Oo. Ikaw na guna. Tumanon gyud na ako ang imong sugod. Tawag ka na. Kadaghan pa di satsat. Ipaabot sa oy. Una niya kadiyot. Pagdali! Lagi day. Nalalaon na. Nireng na. Wa pa ni tubag? Wala pa. Hello, Lucy in the skies with diamond. Wala kuyawa. Buloy! Buloy! Ang anong nawakay? Gisugo kong day Sara. Ano man? Kadiyot man lamang. Di Sara, niya na. Itubag na si Buloy. Ambe. Hello, Buloy? Oh, may Sarah. What can I do for you? Ayaw na pag in English. Wa kay angay. Mabit mo sa dibutay po nila. Ano mo ta, ha? Asa karon si Piolo? Oh, ang kuyog di. Asa lagi siya? Ako silang ibiyaan. Unsa? Kisi kuyog niya? Si Risa. Mao ba? Unsa man nagdako na sila? Sa dagdako. May relasyon na ba na sila si Risa? Ha? Why? Ayaw pa makakbuloy. Kung makakataon ni mo di, anis mo? Asa lagi sila? Kuan, kining, gidapit may din ni Risa. Simple na god, kami tolo. Itong birthday mo niya. Asa lagi sila? Sila to na ko ba ron? Kaya duty mo ko. Mao ba? Sige, bye. Piolo, salamat kay sa imong pag-uban sa akong birthday, ha? Ay, pasalamat eh. Ako ang imong pasalamat tungkol kay na-enjoy ko sa atong bonding. Hasta sa ko, Piolo. Uy, may nanawag ni mo. Ala, si Sarah nanawag. Oh, si Sarah? Tubagon ako, ha? Piolo? Tubaga. Masinog mo-greet na ni mo happy birthday. Piolo, kikuyawan man ko. Kuha na. Oh,
Ingon na nung pag-ring. Kay baw ka, di ko ganahan nga makigsulti niya. Risa, Bitaw, sa dihang gisultihan ko nimo nga nagsalo siya nako. Di na ko ganahan nga makigsulti niya. oh, bitawag ko balik ko. Siya gyud. Tubago nimo. Tubago na lang uy. Hello? Happy birthday, Riza! Oh, thank you. Enjoy kasi mo birthday? Oh, enjoy man. Bisag pinobre lang nga celebration. Kakita ko sa post ni Baloy. Amo ba? Sila'y akong bisita. Si Buloy o si Piolo, ang imong minahal. Sure ka nga ako na. Yes. Yes, imo siya. Wa ka ni mo sa Marino, ha? Oh, best friend. Just kidding. Di na mahitabo best friend. He is yours. Imo siya. Imo na siya. Sarah? Bye. Oh, hello? Giof. Nabati na ako. Kaya imong yung speaker's phone. Iya ka nang gihatag. Shit ni Marisa. Pretensyosa ka. Ako ko na si Piolo. Kasi yung pagtuon ako ihas. Imo na si Piolo. May nahangol na tawhan na. Shit! Ya, sige batiin mo gihatag naman ka. Oh, wapa ko may bawo sa Sabihin mo, mga anak ko. kana sa Sara magduda niyong Risa eh. Pataka na siya. Batak ka. Kisatas imong kuko, bebe. Hot doon man mo, pamilin dong, ha? Pamilin, ha? Minlan na kayo, may problema. Imo na si Risa, imo na. Pero, Sara ba? May kugma pa yun na nimo eh. May gugma, wala na, oy. Dagong taon. Wa na. Tahan na ba kasi mo, wa na ba sa igugma ni mo? Pangita na ako. Pagbilib ng iya. Ha? Hindi, ka, Baybuloy. Paningkamutan ako. Nakalimtan ko na siya sa hingpit, Baybuloy. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!